Maayong hapon si Yuki ni. Today, I'll try some Japanese accent in Bisaya. Let's go! Maayong buntag, gigutom ko, gusto ko kaayo ko og pansit canton, pansit canton harang-harang og humba, akong paborito. Unsay imong nga ngalan ngalan, unsay imong ngalan? Ako si Yuki, taga Japan. Kabalo ko mag Bisaya. Asa ka moadto? Moadto ko sa Panglao. Kasabot ko Binisaya. Tabang, tabang, tabang. Guwapo ko. Di ba? Dako kaayo akong chinchi. Salamat kaayo.